Mayong buntag, newly elected sangguniang bayan member Kagawad Agal Martaban. Kagawad, unya no, alas 12 mulingkod nagikaisip bagong kagawad sa lungsod Taguluan. Kagawad, ang gusto mabalan sa katauhan karon, aduna na ba kay mga programa nga buot pukusan sa imuhang pagpangutundanan, Kagawad? Daghang kayong salamat, Miss Aurora, Miss Angelina, no? Miss Orjo, daghang kayong salamat. Una sa tanan, mga kita og katawuran sa atong mga katawhan na sulod sa atong lungsod sa Taguluan. Susama ay mo giingon nga karong punto sa may takna sa alas 12 kita magalingkod isip nga membro sa Sangguniang Bayan, isip pinili na membro diri sa Sangguniang Bayan sa atong lungsod sa Taguluan. Daghan man ang ato ang gilantaw gani sa ato ang lungsod. Sa tinuod, atong daghan nga tutukan ang mga programa, dili lang programa, apil pagani ni ana ang mga kaniang project, ingon man ang mga aktibidades. Yan ang tanan naana man na nakalatid diya sa ato ang mga palaon na kinahanglan mapasubay kanang giila nato nga program, project and activities. So diya kita magasentro, magapunting niyan ang tutulo, niyan ang mga programa aron nga kana ato mapatunhay sa maayo nga mga pamaagi aron diya nga atong paglantaw diri sa ato ang lungsod sa Taguluan nga giila nato nga ang nga mahimo kita nga kaabag diya sa pagpanerbisyo ingon man sa pagkuswag ato kanang mapatunan kay tuod man dili man nato masiguro kung unsa ang mga lakat nato nga na sa Sangguniang Bayan kay dili pa man nato ug wala pa nato sayri kung unsa man ang mga or kung duna ba kung unsa nga komitiba ang ihanyagan ni kanato nga kung hatagan kita ug anaa man ugaling kana nga maoy atong pagkatutukan ug daghan aron nga kita makahatag na og husto mga serbisyo ngani sa atong mga katawhan sulod sa atong lungsod sa Taguluan. So ang ako lamang mga pagpasalamat uban sa ato ang mamahimong kauban diya sa buhatan sa Sangguniang Bayan, ilabi na sa pagpangulo sa ato ang ulingkod po nga Vice Mayor Rolando Imanosino, no? Uban sa ato ang mayor sa ato ang lungsod Atty. Nadia Imano uban ni Congressman Bambi Imano nga ang tanan subay sa mga atong gihanyag ato sa katawan, tanan atong ibalik pinaagi niya ng serbisyo ingon man sa panagiusa diya labi pa sa atong gilang pag-uswag diri sa atong lungsod sa Taguluan. Daghang salamat, Kagawad. Daghang salamat kay